kakuyaw gud ana inyong ano man na inyong May tubig. inyong halo-halo inyo man ang gihumol og tubig. Alam nga, pati manghiya. Ah? Makaon. Ano nyo gipalit? Ay, kagahapon dudong pawex. Naabot man gud to si Kuan. To si Pinoy Talent. Yan, ang libre siya. Yan mo ni. Niya kay wa man nakaon. Munang gibutang sa friend. Para, di siya madaot. Kaya nabi na siya buko no. Kakauno naman kayo niyo. Gani, dahil pa lang tayo. Lamig lang kayo mukhaon. Babawa ka, pero sila kasi na sila tilaw. Lami? Ah, lami kayo. Tinggahi ada ilis. Dapat ininit. Sa libre. Dapat ininit na inyong gitirada na aron dali ra makuan. Pabukal pag tubig yung pawis. Okay naman, igod na. Umukok naman ako. May tubig na Malanay ang susunan. Unsa man ang flavor ng isa? Unsa man ang flavor ng isa? Ha? Ubi. Abi na kog tubig kanang isa. Kani kay mais. Mais mao ba? O kay mais ko yellow man. Malain ko no. Ako ko yellow. Ako nag-yellow. Diba? Ay, nahumok na oy. Humok na. Uy, dalaw. Ay, kung wala ko nagibutang sa freezer no, kay nadaot ni, feel na ko. Anong madaot man di man siguro na madaot. Tama siya buko. Na siya buko, madaot siya. Pag kuan siya, magkanang tawag ani, magkanang mag-moist man no. Magkuan na pang sa kuan pa kanang muro ligot na ba. Mao ba di ay? Kuyawa day no. Patilawan naman mo. Kalami. Sila sa lima. Si Parway Paris na. Ay, corn. Dapat ibutangan niyo. Pawit so. Di ko kay. Lami mo ha, Maria. Naan, nami kuan. Yes. Kari man jud ko. Uy, naay kuan dito. Naay ka nang bingit sa to, puto. Ko dito ka. Dito sa likod lagi. Sa likod lagi. Masyado ang first Kanang date. isaw di dili gyud mo ko ano mo biya kay. Biya kayo. Lami man lagi di. Ay, kung buyan na ako doon pawis. Matumba. Sige daw, buhi daw. Matumba na. Ah, di gyud mo buyan jud kay muwalop jud ka og kaon. Humok na siya. Humok na jud. Ay, wa man siya din na unsa no. Wala man gyud na unsa. Tagpila man pud na. 25 daw. Sa inana kadako 75 daw. Kuan pa jud, sulit pa jud imong pagkapalit kay special kay siya. Maria. Special kay siya do. Napulay puto. Goy puto cheese ug puto ubi. Lahira jud ning naay manghatag sa to ano. Kitsay nagkuan na, kitsay nagkuan. Si Pinoy Talent. Salamat Pasalamat, Pinoy Talent. pasalamat kay po, Boy Pinoy Talent. Tambok. Nasa naghapon ni bisita dito. Tanawa ang isa. Tanawa ang duha. Wano way pansin no. Ngilahan na di makakaon ra mo sa lagod. Tayo. Salamat sa donor. May kayo makakaon jud man ni do. Kaon ay wala anin duha. Lami man jud. Doon pawis basta libre. Ganino libre. Yummy. Kaya kung isa puto lang wa kanang kuan ako kanang puti. Puti yahaw lami niya. Lami pa kanina. Lami mo ha? Imo ha bit eh. Lami po niya. Grabe. Kanang naka-istorya makaglami mo ha? Samot na palitan og puto. Ano naka-istorya kay kanami mo ha? Magbingka ni. Ah, grabe eh. Ano naka-istorya makaglami mo bit eh? Sulayan gud ni ako di ba lami kayo. Di ba nalilo iya, di ba lami daw kayo. Mukat karong istorya Sige. mo ay. Di ba sulayan ning ako ba? Kanay mo ha? Kani ba o kani? Kana. Oh, Kanay mo ha, pwede sulayan. Ha? Sulay po niya mo. Sulayan pod. Apit lami anak kay ubi man na. Sulayan ba? Ubi og color. Balik ba kay ubi. Tapol. Naputapol ba? Kani ako dudong pawiks kay lami jud. Kanay mo ha, kay hilo-hilo ba? Yelo lami kani ako. Kana kay kuan mo na mais. Mukaon ka ni. Sweet corn flavor. Ah, ay mani mais. Ubig lang kag ubig tilawi ya. Dolo lang. Tilawi na. Ah, di kuha ng ubi kay tapol. Bisag tapol no. Kay gumlago mo ko na lang tapol. Tinengkol mo lami. Pwede lang siguro. Kanang mais kay Pwede na. Kalo ka. Mukha na na. Ah, sige, bye-bye.